Mga ulitan ninyo guys, mga uni guys, ang ganap sa amo ang pagkaon karon, ang among pagkaon guys kay kuan, sari-sari nya. Mo ni siya ang ganap kay ngano. Ang akong mga friends nangabot diri sa amo ang pinakalit. Nya kay matay lain nga madalit. Mo ni siya ang gulay. Gulay is makulay. Nya mo namang paniudto nya pagkahuman na, dali-dali dig kukuha og lubi, pagpakuha og lubi sa ako ang bana sa ako ang maguwang kay kanila laging dito ko gikan sa lakaw niya pag-ara niya siya pag-ari nila sa amo kay wala man ko nya nangari man jud sila no di dali-dali pud tag uli kay naaman tay bisita nga niabot sa balay nya ako pod dali po ko gunot diha kay magplano man sila nga magbukhayo kanang saglan og kamay ba nya mo na siya ang ganap na pod kay naay nagkuskus nya naay nagkagod sa may nagkagod pinagikap ni sa iyang bugan mura mag kuan kanang ipungan ba nga di matagak nya mo na dali-dali na po nagkagod kay para mahumanda yun para makaluto. Nya gikuan sad guys gipulihan na nila kagod kay ang uban ana guys kay naghuwat nga mahuman nya nilikramo man ang isa kay sakit na tunoy ang lubot sige kinagod mo na guys ang sultan nagpuli-puli sila kagod nya pagkahuman mo na siya gitak-ang na sa kaha unya gibutangan na din og kamay unya ikataw-taw ana maluto na siya di ba ang alang no kay gitak-ang gidi maluto na ginaron kataw-taod nya mo na siya guys na luto na nga tong bukayo pero wala na napuno guys kay wala na ko na videohan nga nagkuan sila nagsuot na sila sa plastic kay dalhon nila parang naapo sila mabitbit nya mo na sila guys na mauli na ako mga friends.